Nak, Ah, apakah ano mo manok? Asam to ko anak be. Wala ang manok diyan. Yan na bakit hindi pakaon? agay! Jen! Jen! Ako nga! Alisa be! Alisa. Yes, na. Nak, Ah, apakah ano mo manok? Apakah ano ba na mo manok? kasi pa ko yun. Agay! Oh, ano ba ikaw pakaunon? Ang kakaunon. Agay! Pakaunon! Tulog. What? Ini? Ano magiluto? Agay! Kato akong manok? Oh, no! Kabuot. Giluto na mo manok? Uy, very good. Ang galing, ang galing. Very good ba yun? Hali na lang, Vic. Kiss na lang, Vic. Sige, Vic. Kiss ka. Very good mo dyan, bata. Agay! Oh, no, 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 no.